back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. You're harsh. Ni ako si mong kilid. Pero here you are, flirting with my best friend. Can't I? You can't. Why? Minyo na ba siya? No. Then why can't I flirt with her? Because I'm here with you. You are supposed to flirt with me and me alone. Og dili sa kong amiga nga tuwa sa layo. That's exactly the very reason kung nga nung dili ko ganahan og commitment. I hate it when girls nag. I'm not nagging. I am complaining. Nga no? Because you are trying to flirt with my friend. Look, Phoebe, I could flirt with anyone. To anyone. With everyone nga akong ganahan bisan sa imong atubangan. Kay on the first place, why kita nagsabot ka? I know, right? You don't have to say it straight to my face. I'm sorry. Am I being harsh? Kinda. How do I make up? In bed or right here? Kuha kay ni mo akong kiliti, ah. Come here. Hindi na tingali tumanawag og balik si Feby. Kalit mo nagkaputol ang iyang linya. Wala ganit tiwasa ang isulti atong katong lalaki. May rasad kay murag lain magtunada sa sinultihan. Hindi nga aram di ka din, he. Nadugan kag balik dito sana. Nanawag si Feby. Nagtabi mi kiriyot. O kato iyang kauban nga lalaki. Laki? Oh, Gwapo? ambot lang. Wako kita, wako'y data. May rason. May dadon ba ka dito sa lamisa? Kini na lang juice. Ako na da. Salamat. Kiss. Gara ka. Daw. Gara. Sige. Daw, kayo. Sige, datan na. Sige lang. Tingbol na niya na ako paningil kung maminyo na ta. In your dreams. Unsa? Huy. Abigail Martinez. Tarong nga akong tubag, ha? Unsa in my dream? Di ko nimo pakaslan? Imuro kong pangkan? Uy! Hoy, baba sa di mo ba? May makabati, ha? Ah. Dana, Giiwaw ko. may danga juice si Andy. Dali, mamalat ka dito sa sala. Dali. Wata ko ba eh? Ali din. Sige. Magsunod ko ninyo. Hey Mars, busog na kay kabay. Basig ganahan na kang muundang o kaon. Di mo siya ka muundang kung di mahurot ba eh? Salbakuta. Bakita na sad. Para asam na yan ang pagkaon, di ba? Para hurot magina. Di ba, Lu? Ambot lang ni mo, Marcelino. Ay, lolo sa doy. Support lang sa nako, Lu. Support lang, no? Oh, nga naman, apo batika, ha? Kuyawa, lolo. Salbakuta. Kapoy naman, Loy. Migawan mi si mong apo. Ay, mga walagi. Miga magkahamon. Hala, sige. Tabangi og hipos ning imong amiga, ha? Hasta hugas tabangi. Salvakuta. Ay. Sikita rin sa kong tiil. Uy, nga nung kani, eh. Maglisod magong panghugas ron. Saba diha. Dili imong tiil ang gamiton og panghugas, oy. Imong kamot. Juan, ay busog naman ko, oy. Muuna lang kong pauli, ha? Ay, kay hipusod ko pa tong mga hinayhay kay murag midag-o man. Ay, salamat ining pansit nga imong giputos, day abe, ha? Paborito kay ni nako, day. Kay bawg yun ka, nya gipustan yun ko nimong daan. Plus point ka na nako, day, ha? Uway sa pa yan, Nang Mina.
Salamat sa pag-anhinang. Ay, buo na ko ninyo. Ayaw ko ninyo kabae, ha? Sige, sige. Manghipos naman sa meron kay busog naman may tanan. Ay, lagi po sa tanan, lo. Sumsuman din na mo. Uy. Manginom na mo. Di ko musugot baya yun, ha? Paimno hinoon tamog pinuga sa akong midyas na. Mo'y gitangat ninyo. Salwa ko. Kaluod mo, luoy. Murag si Kuwati ang kulura na. Oy, dili no. Puti ka nagbidya si Lolo. Ako gitiglabaan na, Gwen. Maugad. Mo na akong Abigail. Gwapa na. Kugihan begin. Lami pa maluto. Ay, yay! Hilom masili na, oy. Hilom. Lipay-lipay sa ka. Anthony, on my birthday, invited sab ka ha? Mag-bake ko cake especially for you. Kay ba ka mo, bake? I'm still learning. I hope nga I will make it perfect on that day para nimo. Ha? Nako? Dili ba ihimo mo ng birthday? Yeah, it's my birthday. And you are my special guest. And so, I will bake a special cake for you. May mo pang ikaw ang akong ika-18th rose? Ako, di na. Ikapila man ko. Ha? O, di ko ilabot. Imbito na sa kong apil mo. Mamugos dahil si Marcelino, baya. Paimbitar pa ka niya pa-apil pa ka sa 18th roses, ha? 18 roses. Close mo? Close sila sa akong mga abay. Sila. Unya ka mo? Close to tayo, no? Na, tanawa lo. Pahiyom siya lo. Oh? Oh, nato kay di pahiyom naman. Pahiyom tos kaikog nimo. Taka ka lang. Andy, musugot ka? Di lang tingali din eh. Ay, Musugot tuod na siya. Padili-dili lang, day na. Unsa? Mauna siya din kay wa man mi ikasulob. No problem sa isulob. Ako na'y bahala. Yes! Apil ko ha? Yeah, sure. Kini! Kaon sad! Woo! Hay. Baya. Huy! Salwa kuta. Di tabot na stiyan ni Nilo. Tubig ang ginom na to. Mas lamig ini parisan og gin. Gin. Ya, tubig lo. Lami kayo, di ba? Uli na lang sa inyo kung minom kag hardong, ha? Dili ko pasaka o palahubog din sa amo. Inom na magamay. O niya, karon na gani, palahubog na dayon. Sige na, abay. Ipagawas na ang kinakusgan ni mong talent. Sige na mga kuputan ng sista. Sige no! Wow! Kahibaw kita mo gitar? Gamay. Oh, can you sing for me? I wanna make you smile. Never you said feed you, even let you hold the remote control. Ay. Marag, padong na yung muuwan. Ihato talaga ka, Ma'am Dina. Dili ko. Kaya kay maabtan kag uwan din ma'am. Magtuura ba nga mong atop? It's okay. Gusto pa kong mamino sa pagkanta ni Andy. Bay, sumo. Di mo sung kanta ba? Ako rin nagtadlo ni Wala. Nang sabi na siya eh. Uba. Aron naging paabo di Dina. Aron, mapauli na siya. Sige. Mahimo bang mo request? Sure. Request! Salwa ko! Kung kay bawa lang ko ha. Unsa man na? Mahimo bang mo kanta ka?
nga mag-atubang nako og dili ni Abi. Ha? Oh. Sige. Oh, ganun. Sige magkag... Agay, abay. Ganun magka. Kamatayon na akong kukupay. Nga naman. Gi... Wa... Sige na. Di na. Kantahan ka. Okay. I'll start. So let me do the dishes in a kitchen sink. I wanna grow... I'm leaving. Dana! Uy, alo, nasukot siya? No. Ala, may uwan na yun. Si Ma'am Dina, tingali babasa to. Agoy, ang hinayay. Abe, ang hinayay. Olo! Sige na, apasa si Dana o payong. Maapsan pa nimo siya sa silong. O patumo pa dayon og biya. Lakaw na. Nga bang kanunay mo ko nimong itukmod ganito yung Dina? Nakabantay na ko. Murabag, gusto na ko nimong ipanghatag ganito niya. Andi. Ihatag ko nimo niya. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!